Josue 20. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, sultihi ang katawhan sa Israel sa pagpili sa mga syudad nga dalangpanan nga gisulti ni Moises kaninyo sumala sa akong sugo. Ang tawo nga makapatay og laing tawo nga dili tinuyo makadangop didto aron paglikay sa tawo nga manimalus kaniya. Makatago siya sa bisan hain niining mga syudara ug makaadto sa hukmanan sa ganghaan sa syudad ug makasugid siya sa nahitabo ngadto sa mga pangulo. Unya pasudlon nila siya sa syudad ug hatagag dapit nga kapuy-an aron makapabilin siya didto. Kung ang tawo nga buot manimalus mosunod kaniya sa syudad, ang katawhan sa syudad dili magtugyan sa tawo nga nakapatay ngadto sa nangita kaniya. Panalipdan nila siya kay ang iyang pagpatay og isig ka Israelita dili man tinuyo og dili tungod sa kasuko. Magpabilin siya sa syudad hangtod nga husayon siya tubangan sa katilingban ug hangtod sa nga mamatay ang pangulong pari. Unya makapauli na siya sa ila. Busa gilain nila ang Kedes sa Galilea sa kabungturan ni Neftali ug ang Sekem sa kabungturan ni Ephraim, ingon man ang Kiriat Arba sa kabungturan ni Juda. Sa silangan sa Jordan sa kabungturan silangan sa Jericho sa kamingawan, gipili nila ang Beser sa banay ni Ruben, ang Ramot sa Gilead sa banay ni Gad, ug ang Golan sa Basan sa banay ni Manases. Mao kini ang mga syudad nga dalangpanan nga gipili alang sa tanang katawhan sa Israel, ug alang ni bisan kinsang langyaw nga nagpuyo uban kanila. Bisan kinsa nga makapatay nga wala tuyoa, makadangop didto. Dili siya mapatay ni adtong buot manimalus kaniya, ug husayon siya didto sa atubangan sa katilingban.